kasama og mga idol kabsan sa kinabuhi ang usa ka 37 anyos nga lalaki human kining giluba kagahapong adlaw didto sa Maya Purok 3, Barangay Gitalo sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang biktima mga kasama giila kini nga si Elmer Landawon, samtang ang sospek usab ang nasikop ra kini sa mga otoridad o gikustudiya na karon didto sa buhatan sa Midsalip Municipal Police Station. Mga kasama, igo lang unta ni Tambong og pamalay sa ihang igagaw ang biktima didto sa Purok 3, Barangay Gitalos, Midsalip, Zamboanga del Sur. Apan ni sangpot hinuon kini sa pagpangluba kun asa ang mga sospek mao ang tulo ka managsuon nga igagaw ra usab sa biktima. Subay sa investigasyon sa Midsalip Municipal Police Station, nasayran nga nagkalalis matud pa ang biktima ug ang mga sospek tungod sa wala mabayaran nga sweldo nga giingong gireklamo sa usa sa mga sospek, butang nga gipanguli pa sa amahan ug live-in partner sa biktima tungod kay dili kuno tinuod nga wala gihatag sa ihang bana ang sweldo ngadto sa iyahang mga igagaw. Ako naabtan ako, patay na siya, pura ka ng tawa na, way utang. Wala. Di na tinuod, ma'am. Kana ilaha, pamasangil na lang na ilahang gikuan kay tungod gusto jud sila mo bira sa akong bana. Wa na siya sala. Ila lang gibinuangan, gitabangan na nila sa ilaha managsuon. Wa man siya giistorya nga partian ng kuana ng ilahang pagdumot kay wa man ko kakuana na nga nagbikil-bikil sila ana. Gisaysay ni Prenda Gawason ang live-in partner sa biktima nga nananghid ang biktima nga si Elmer Landawon kagahapong adlaw nga moadto sa Gitalos Midsalip aron nga motambong og pamalayi. Nahikurat na lang si Prenda sa dihang giradyohan na siya nga gitabangan matud pa og luba ug gipatay ang iyahang kaipon. Nananghid siya sa ako kay moadto siya dito sa ibabaw kay giignan po siya siyang barkada nga mo ato ta sa ibabaw kay pamalay sa igsuon sa akong asawa. Dayon ako ning istorya ko sa iyaha nga dili siya mo ato dito sa ibabaw kay nami mga kargang galingon nami gipagaling nga kaning mais. Akong giingna nga di na siya mukuyog dito kay muuli mi kay ang mga bata luoy kaayo kay mangita sila sa amo Then ila na din kuan gitabangan na nila dito og luba. Wala ko kaning kuan nakabalo. Moto nga ilang gibawpe nga akong bana daw kuno patay na. Dugang pa ni Prenda nga lango na sa ilimnong makahubog ang mga sospek ug posible nga nakainom usab ang ihang paris pag-abot dito sa panimalay sa mga sospek. Sigon pa niya nga wala siya masayod kung aduna bay daan nga panagbangi ang mga sospek og ingon man ang biktima. Human sa maong panghitabo mga kasama, si Elmer Landawon nakaangkon og samad nilubaan og gipusil matud pa ang ulo niini, gani nahibilin pa ang lead sa bala sulod sa baba sa biktima. Kato sila daan na to sila inuman dito katong nagpatay sa akong bana, daan na to sila nakainom kay pamalay man to siyang igsuon. So daghan sila dito, kato akong bana ning ato dito. Dili pa to siya hubog, dito na to nahubog sa ilaha, dito na nahitabo. Parenti ra jud kay na sila, ma'am. Pero di jud sila mo ila og parenti. Isa ra sir, dagi pusin nila sa ulo. Ang lead ato na diri sa iyang baba. Mao to nga pag ato sa pulis, ang ilahang nakita ang katurang samad nga diri sa gilusong-lusong nila. Wala na bantay sa pulis nga ilang gipusil. Mao nabantayan dito na sa among balay gi-interview na ani nga bana sa akong igsuon. Yan ang gikuan kay kaniyang baba diri naburot na. Mao to yadjong giwiwi niyang baba kung basin ilang gibunalan o gitabangan ba nila kulata. Mao to yadjong lantog ayo kung duna ba siya daghang samad. Mao to pag lantaw niya sa ang iyahang baba naman jud naburot pag wiwi naman jud lead sa iyang baba. Samtang sa pikas bahin, gisaysay usab sa witness nga si Laurencio Plisem nga walay panaglalis nga nahitabo. Kundili kalit lang nga gihansakan og hunting sa sospek nga si Elmar Mandag ang biktima punting sa lusong-lusong niini. Wala yung lalis. Okay, kung naglalis wala amo mapugan. Diretso man nga ginaogan nagpatung sa nang pantawa sili ka ng kwarto ba. Kaya may diri yung sala. Iyaman lang, pag laro kita man ako, laro mag-iut hunting man, laro mag-iut. Ginuba man lang si Elmer Landawon. Mao na itinon. Ako nakita nga
si Ilmerman na ganyan nagluba. Dahil kini si Sino, igo ni siya ang indas maglang, pero wa ko makita kung saan gibuhat. Mura ako nakita, kada sila duha. Ang biktima wala na kini nadala pa sa hospital o gibawian sa iyahang hinulaman nga kinabuhi. Samtang ang duha ka mga sospek nga sila si Marjon ug Elmar ang nadakpan ra usab kini sa mga nirespondeng kapulisan didto mismo sa lugar sa insidente. Ang ikatulong sospek nga si Sino ang naaresto usab kini sa mga kapulisan human sa gilusad nga follow-up operation sa Midsalip Municipal Police Station. Sa pikas bahin mga kasama, desidido ang pamilya sa biktima nga pasakaan og kaso ang managsuon nga mga sospek ug aron nga mapanubag sa ilahang salaod nga nahimo. Dili po may pabayad. Gusto sila lang ilang kuanon. O ano sa silang kagawas? Kanang tulo ako na silang ipa sa kaso. Mga kasama ug mga idol, gisulayan unta sa RMN Pagadian News Team ang pagkuha sa habig sa Midsalip Municipal Police Station nga gipanguluhan ni Police Major Renante Benetes. Apan sa pagkakaron, wala dinhi ang maong Acting Chief of Police tungod kay aduna kini importante nga gitambungan ng mga kasama ug mga idol. Apan subay usab sa tuwang nakuha nga impormasyon, ang tulo ka mga sospek nga niluba patay sa usa ka 37 anyos didto sa may barangay Gitalos Midsalip, Zamboanga del Sur ang gikustudiya na karon dinhi sa buhatan sa Midsalip Municipal Police Station ug nakaandam na usab ang kaso nga ipasaka batok kanila. Kasama mo sa RMN Pagadian, Radyoman Mar Alawan, Tatak RMN.